Arestado ang usa ka barangay kagawad sa Ipil, Zamboanga, Sibugay, human nakuhaan og kapin 300,000 pesos nga kantidad sa gituuhang ilegal nga droga. Samtang giawhag sa PIDEA Zamboanga, Sibugay ang mga opisyales sa mga lungsod ug barangays nga mopailawom sa drug test. Ani ang report ni Chris Dapitan. Arestado ang 47 anyos nga barangay kagawad ug chairman sa Peace and Order Committee sa Tenan Village, Ipil, Zamboanga, Sibugay atol sa drug buy-bust operation sa Philippine Drug Enforcement Agency niadtong Lunes, February 26. Nakuha gikan kaniya ang 50 ka gramo sa gituuhang ilegal nga droga nga gibana-bana ang nagkantidad og 340,000 pesos. Sumala sa PIDEA Zamboanga, Sibugay, ang sospek nga wala nagipanganlan sa otoridad tigpayuhot og ilegal nga droga sa maong probinsya lakip na sab sa Zamboanga del Norte. Gani, dugay nang ginapanid-an sa otoridad ang sospek una pa man kini nahimong barangay kagawad niadtong milabayng tuig. Nadakpan naman siya kaniadto gud pod sa Philippine National Police. Tapos pagbalik niya sa community, balik na pod ang iyahan na pong gimbuhaton nga namaligya sa bitin nga droga. Diha sa barangay Tenan, siya ang ilang source gid diha. Hagbunganan siya gikan sa Sulo. Giila man gud siya nga busing siya. Sa datos sa PIDEA Zamboanga, Sibugay as of December 2023, sa 389 ka barangay sa probinsya, anaa pa lang sa 132 ka barangays ang gideklarang drug cleared. Gibutyag sab sa ahensya nga hagit sab alang kanila ang pakigbatok sa ilegal nga droga sa mga lungsod ug mga barangay sa probinsya tungod kulang ang gipatumang proactive measures sa mga opisyales aron mapakgang kini. Gani, giawhag niini ang matag opisyal nga mopailawom sa drug test aron masigurong walay nalambigit sa ilegal nga droga ug tungod sila ang role model sa katawhan. Karon ato ni siyang warning para sa itong mga officials nga seryoso ni Vigor na to against illegal drugs. Manifestation nga seryoso nga itong kampanya nga kita mismo role model ta. Ako si Chris Dapitan para sa One Mindanao.